lisura. Ang mga palitunon in taon pagkamahala. Unya ato ang sweldo, gamay pagyud kaayo. Igura ipalit og bugas, tagsa ka kilo. Bugas raba karon, ni saka na ang presyo. 50 og 60 na gyud ang usa ka kilo. Mag-unsa na lang ming mga pobre kaayo. Balanghoy gabi saging kamote na lang ipaniuto. Ang bugas pagkamahala, di na kaya sa bulsa. Ang bugas pagkamahala, daturay makaagwanta. Ang bugas pagkamahala, mga pobre na pasmo na. Ang makaluluoy, kanig yung mag-uuma. Kumprahon ang bugas nga pagkabaratuha. Sa merkado paliton, pertinada yung mahala. Pugos na lagpalit para makakaon ang pamilya. Ang bugas pagkamahala, di na kaya sa bulsa. Ang bugas pagkamahala, daturay makaagwanta. Ang bugas pagkamahala, mga pobre na pasmo na. Sa unang panahon, barato pa kaayo. Busog na ka kung ipalit ang imong kwartang 5. Dili gyud ka mapasmo kay bugas pagkabarato. Mga palito nun barato lang, walay labad sa ulo. Ang bugas pagkamahala, di na kaya sa bulsa. Ang bugas pagkamahala, daturay makaagwanta. Ang bugas pagkamahala, mga pobre na pasmo na. Ang bugas pagkamahala,